guys, this is Eric Hilot of Bigo City, WSO Mindanao. Welcome to my channel, welcome to my traditional Hilot with healing and art training isa guys from Pangasinan. Please subscribe, like, and share po. Naghigasan yung magulat. Wala.
ng wifi. Ito mo pa wala floors no? Pasok ka na boss. Up. May bisita. May bisita. May helicopter. Wala na lisensya ang recruitment agency. Ito namatay sa kuwait. Tanggal ang lisensya. Hindi na mag-recruit. Sopan bagay ay. Ay, say? Ha? Luwi kita bugado. Japan no? Bugado niya mga kuwan pa eh. Senador tong record saya. Di siya pagsidag ang Senador, mga attorney po. turne. Isang kuan siya. So, nag-monitor mo kadadlaw. Kung na-monitor ninyo na katupag-ingon na naglain niyang kung gisulod ninyo to. Tama na agency po sa Manila sa Saudi God. Kuwait. Nasa counterpart na. Nanay counterpart. Atuon dyan na nila. Yan nga nag-uyab-uyab daw. Kung nag-uyab-uyab, kabalo mo mo bawal. Atuan dito. Yan, everyday. Sukuan ito. Na-high blood ko si kuan. Dili pa na yung kada adlaw. Sunod buwan, maura po niya, balik-balik. Tanggal ang lisensya. Hindi na sila kakuha. Wala na sila ni kuan. Magbuhat pa nila bago. Para makakuan. Di mo ito krenyo. Magbuhat sila bago. Sila gihapon. Mura ibig sabihin ba, no? Pangalan na igi. Oh, Yusuf lang pangalan. Pero bayad na po sila. Bago man nabayad mga permit. Kaya kaya pa matagbaw sila rapi. Asa si katong Batano, no? Villanueva. Agi close. Bawa ni makalupad sa kuwait. So kuha sa tuwa doon.
Pero katong mga bakasyon lang pwede. Pero katong beginner sige. Di papauli sa uli mo sa Oras na matingala, bata tong kuhan, grab yung shit. Oh. Ano kaila? 42 tong bae. Wala niya, wala na mo makuhan. Di wala na mo ganabos basta mulupad lang. Wala na mo matingala. Unsa 17 ang Itong anak sa amo, anak sa amo man ito yung nagkuhan. Anak no? Patay mo. Baka pa ako. Napito ang anak o amahan. Uy, kato man ata ang kuan. Bata. No? 17 na, di pa man pwede. Takop yun ko. Nakon mo na dito bisang bata. Ay, may nung balaw. Di man para dire. Nga pangkaon. Ay ayun nyo. Nagi bata pa mo kuna. Bata pa rin natin si Anyas. Ito, natiguhon nga. Natiguan ka man dito. Bitay man gani ng rep. Ikaw nang rep ka, pati itong girep, bitay. Ay na nagreklamong na rep. Hurot mo tanan. Nakakap na. Ngano daw nagpa-rep. Ikaw po nang rep. Patay po ka. Manawag pagtao. Tinawag ka niyo. Grabe itong bihim nga, tato. Mangtas ka no? Buntis na yan, kung isunog. Buntisan niya no? Girep siya. Buntis kita, nabuntisan tong bae. katong patay. Yan, ito nag-desert ito, isunog niya rin ito. Yung saktan yun no? Namay ko ano. Namay espiritu. Bata pa kayo eh. Sagrado ba ng tao? Yeah. Hindi ka po ng espiritu. Pero pa. Sa parang iulong na yung mga sila. Ito yung kina-OFW basta ako, 18 days. Basta Middle East. Hindi man, bisang dili Middle East. Luoy. Pero Kaya pinakagrate. lahi mo dito kaya kung nangyari na kay dito ka amo nimo ba kayo butan kayo mga parinti ato problema nimo kay Linte, anak. pagamit man ka kana nga ba kinahanglan ko muglimpis balay ato katabang nako bisag dili ni amo mahimo gyapon mo amo isa ray amo nimo mudaghan Napoy isa, kanabit ang buutan ang bana. Buutan ang amo ni mong bana. Pulis. Kaya iyang mga asawa, mangtas kayo. problema na yun Yan, nasa balay, no? kay job Na siyempre, nangamo mo ka. Ang kuya po, ang amo kong babae may maayo, ang lalaki po mapabilin. kasi maayo nang duha ka amo nimo nya daig suod Anak, adto dito dayo, no? Maibugan. Kasagaran dyan, Middle East, grabe ni. Saudi, balaan ako, Saudi, kahit po na ba? kung ito gibawa nga sa ulan ng Saudi Ito, wala manulog ka bang tigla? Pero noon, sa kuan mong good mang, sa libo ka po, tagsara dyan na. Halos good dyan na siya. Mamalas-malas lang ba? Sa matsambahan lang ito. kaya niya nagit na nga Dili man puntanan. di ano Good man good na sila. Yan alang kay mangtas ba? Malamang siguro sa mga 2,000 kat employer, may isa. Kadadlaw ko na, lupad ko na, Middle East. Lupad na. Iyo, pag ang airport dito, bayag laki, dili, parehag sabay, exit. No. Madam, here, madam. Sir. Di ba pasabay yung exit? Bawal. Di na pwede sila ha. Salbahis na rito sila. Laki ni salbahis na pwede dili. sa mga bahay naman po ng kasagahan ng balita nga ko mga laki wa man Ang babae, rape. Sa laki, rape. Repon kong laki. mga kuno pabalbas na dito sa ribo Tagkas kay balbas ba? Oh, pangit man lang ng kuan. nga kasagahan sa Saudi nga Pilipino kasagay balbas sa buhok kis na pagupit
Kaya yung trabante dito, pag sulod mo ka, di na kagagawas. Gagawas lang ka, kuhan. Kaya na mong gawas mong amo. Kamuran doon dito. Kuya, ano? Ha? Dua ka to eh, kamuran doon dito sa kwarto. Kapoy kayo. Ha? Kapoy kayo. Opo eh. Pag di na matog ang amo, di po ka katog. Kasi mo na panawag. Kling, kling, kling. Ato din ka. Kapoy ang amo. Kamus lang, siguro nila. Kaya mahal na suldo. Bayad, mamang bayad, may employer na. Kaya kamus lang pinila si Subo. Yan man, pagbalay gamay. Balay, pagkitag ko ha. Libyuhin na diya, libyuhin na niya. Pati sa Pilipinas, nga iko naman kumanilig. Salog, dito palipyuhan, maputi hagdan ng taas kaya. Apil, papitanas, gawas. Yung mga kaya nagkatabang dili na basta-basta sa dato din na sila. Ha? Dato dulo na sila. O dato, yung kay, dili magkakakuha mang di ka mong bayad. Sa bayad pala na sa employer. Bayad ka sa agency, bayad pa katong tao. Di palit naman ka. With pay naman na. So, pobre-pobre lang ka siguro. Madipod ka kuha ang pobre eh. Kapag yung pobre dito, Ana, kadagang pobre dito. Malimos mga itong pobre. Ligan mga yung smoter. Mana mga sa mga kuhan para kung anong dito okay na dito dagang kayo. Ay, ikriel. Basura ba, paniton pa na mo. Ikriel, mga gwapo mga kayo. Ay, kung mga pobre, doon sila, batay ko rin mga balay. Sus, mga balay. Magato ka sa unangan na, mga gwapo na. Natanan basura din naman, nakaitom na. Hindi labay. There's lugar sa pangalan sa Parihar na tanong. Afrika, sa itong lugar ito nga. Ah, Maligya, ilang kwarta, pamaligya nila. hindi ang kwarta. Ha? Maligi ang. Kwarta nila, pamaligya. Wa na ikwinta yung kwarta, mura ng papel. kasi ali, Di, sa party ko, sa party Afrika. Afrika. Mga negro. Ano man, dili mahalin. Wa na ikwinta yung kwarta. Yung sa paghalin ng baligya. Sa una nila. Balitaan ko mga pistit, ano ko, Facebook ko. Maligya ilang kwarta nila. Lugar sa Ghana po, pobre po kayo ba? Australia, may sa pobre po daw kayo sa akin. Nag-anak mo niya. Sabaw na taon rin, pobre daw kayo sila. Pobre pa niya, mahal kayo maligya ba daw? Ay pa daw ang Pilipinas, the rich country, ano daw nanganday pa ang mga tao? The rich country na manugwapo daw kayo mga, ano? Kaya sa uban nga Kenya nga bati daw kayo mga lugar ay. Lugar na ito ba? Bati kayo niya, mga building, karaan tanong, ay madag ko ba? Siya to, Australia. Dili daw para sa Pilipinas, bita daw nga, mga gwapo daw kayo mga mall. Yung ano daw, oy, word, Philippine. No, they are poor. No, poor. May poor di ay. Ya ang Pilipino man good, mangita gyud taas pa gyud bagod, no? Nama gud ta dire. Yan lang gusto mo gud na lang dako gyud ba, no? Hindi po ka mo, bro, di po ka mabuhi pong tarong-tarong, gusto ka. Dari 500 yung anlaw dito, di man 500. Anak ba? Ako dari ka dugay lang yun. Ha? Dugay lang yun ka, masinsa po. Kutob ra jud. Depende ko sa ano. Abroad ka, dali naman kayo. Oh, labi na mga Amerika, Japan, sa Kabula na 80 mil. Ang tuig ni mo dari, bulo na dito. Sa Kabula nito ano. Para na Australia, butcher, 120 ka na 130. Karon kasagaran karon mga digos, balitaan mo butcher. Yung dagan ron. Butcher ang pangita. Pero kwarta, Japon ka. Hindi na pwede ko apply kwarta, boss. Kaya bayad man na.
Kaya pagkagutsod, nagkakakwarta. May exam pa man. Nalaw man. Nalaw ko kay Marag. Silbi ni. Katong ko, ano man lagi itong na Angel. Ilan doon hanggang. Siguro di ka sumaw. Sabi ko gano'n. Basa na mo sa una ba? No? Nagbasa ka sa una, no? Ha? May sunod na pa. Wala. Anong tata? Kahoy. Kahoy. Di pa nag-alang sangya. Yung kahoy. Yung tangan gusto nga. Ba't anak? Diha og dito. Kaya ang kuhan mo yun, anak niya ba? Marang pwera sa mga mo bawog sa mga. Magabi, dako kayo siya. Sukatan. Dakong tao to. Yung sakay papog ko. Dubling ko ka. Dubli niya. Sobra gatos. Itong tauhan na to. Sobra gatos. Plus ako. Luwig ang katreba. 200 kilos. Kargaro na niya ba? Ugna. May lag mahigda. Jadi mahigda. Aw. Sakit sila. Sakit yun. Sakit kamay no? Gusto niya kita. Kaya nga, di mo agwat-wan mo, di lang kontrol lang sakit. Miski na sa BJ pa. Hmm. Kontrol sa sakit. Sakit. Untuk kamay. Butang na. Luwag ang Syria, no? Ang bilinig na po. Kita. Turkey, Syria. 7.8. 90 seconds bago ni Hunong. Ha? Lugay. Ato. Nadili ko sulit ng bibing dito. Mga itong. Pero kusog na mo bugay na 7.8. Uy! Sabay. Kaya dire pa po ito nga 7.8. Matingala, gadi mga 7.8 niya, 90 seconds bago ni Hunong. Wala na ah. Lugay. Ha? Lugay. Kaya galit mong uyog ang gaya. Kadyo tara. Hadlog na kayo. 90 seconds. Lugay na yun.
Sobra ko na segundo. Minuto, kaduha ka tarawa ko sikas oh. Sa kabinuto ka pin. Oh. Isa ka minuto 30 segundos. Di 90 seconds. Nanaan na 90 seconds, ya kusog kayo 7.8. Ya pag man honong. Ni ko na po siya. Kasi Aftershock 7.5. Yan, ni aftershock 6.9. Puros kusog. Di malupog. Iya kayo masukong panahon, no? Stars are kita yung building mga ni Losno ba? Patay no? Di man kahawag ng uban na to. May magnananghig yung mulinong ron. Di mo naog tanan no? Try tayo na. Yung porting tulugan mo ba no? Magin ba? Hindi na dyan kaguto ba na yun no? Itong lugar po, di puro sa pervinti na dito. Ang sarap po, 30 years pa ko daw bago nibalik. Ay, kalitan po sila. Pasag ba sa imuhong nila. Di bago ba dyan ito gigira? Ang Syria. Gigira ko ito sa Russia. Gawas gitara ng kuwan. Anong climate change lang daw ano? Nang North Middle East, diserto lang niya. Bahaon nag-ari ano? Nagahita eh. Atong China nga, itong pinakadagong sapa, China nga, namala. Ah. Tingahan na lang ka, nga mong gawas na ron. Kusog. 6.9. Hugno building eh. Pinapawan hugno. Parang kaabot ang bagong gadali. Wala man kadre no. Hugno kung itong buildings kinapawan. Yaka eh. Dito ba sa lusog itong sa North Luzon nga, Oh. Linog po. itong 7.1 sa wana nga. Bagyo Pangasinan. Sa panahon nga, may estudyante sa Bagyo na lamti klase. Ayun ka na mati pa ito eh. Estudyante. Estudyante, tatamunan, hugno man ako, eskwelahan. Yawa no. Wala gyud ka ng makinarya ng detect ano no. Naamang siguro ko, di lang accurate ni nas Pilipinas.
Bisa sa ako ano, mga dato man ng lugar, pero wala man. Japan, pag-intip mas lalinog Yan, yan. pero di man kabantay. Dili nila ma-conjure eh. Ang madetect lang yun si Bagyo. The weather man gud siya. Layo pa lang. Layo pa, madetect na. Pero kanang linog, di man gud makon. Ang sensor niya, ulahin na ba? Di na mahawa bitaw tanan. Ang linog man gud. Ang dali lang dahil sa spoil. Nangawa na yun. End of the world lang yun meron. Jadi man po di ang kalibutan may mulinog. Porusyon raman. Ang kuya, kalibutan na yun, no? Ang earth na yun. Ang earth na kita na may uyugo, no? Ano yun? Mag-uho na to ng tao, be? Yung marag mas daghang mga dato kasi po, balik na rin sa dato. Ay mga dato, pag-share mo, kaya di mo mag-share mo, inuguntan na rin. May bahinan yung katigiyunan. Ang mga siguro pobre, boss, no? I-share ang mga dato ba, no? Luway yapon tao, madarot tanan. Ano may trabaho? Di na, Japon, pero kung ba? Ang katong ngulang-ngula ba nga, naagi makuan ba, no? Minsan yung pobre jod, ano ba, no? Willie ako ng bagsak ko eh. Sira iyang network. Agad iya po na hotdog kwarta. Atak-tato juga na. Thank you for watching guys.